Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom alang atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan matinud-anon diha sa gagmay nga mga butang. Ug ang teksto makita sa 1 Chronicles 4 bersikulo 23 nga nag-ingon: Kini mao ang mga magkukulon ug ang mga namuyo sa mga tanaman sa Netoim ug Gidera. Didto sila namuyo uban sa hari tungod sa iyang buhat. Gidisenyo sa Ginoo nga ang hunahuna sa batan-on nga Kristohanon kinahanglan mabansay ug mapalambo aron ang mga batan-ong sundalo makahimo sa labing taas nga paningkamot. Apan kini mahimo lamang kun kamo magkigtambayayong sa mga langit nung binuhat. Magpahaom sa inyong kaugalingon sa matag oportunidad o katungod alang sa inyong pagbansay o kultura. Ang Ginoo nagtinguha nga kamo magmatinumanon sa gagmay nga mga butang, nga inyong buhaton ang adlaw-adlaw nga mga buluhaton, nga daw gagmay og walay hinungdan, hingpit og sa labing maayo sa inyong katakos. Ang Ginoo nagtinguha nga kamo magmatinumanon sa gagmay nga mga butang, nga inyong buhaton ang adlaw-adlaw nga mga buluhaton, nga daw gagmay og walay hinungdan, hingpit og sa labing maayo sa inyong katakos. Ikaw anaa sa kapiligrohan sa higayon, nga makontinto ka sa pagbuhat nga walay pagtagad sa buluhaton nga gitugyan sa imong mga kamot. Hinumdumi nga kung unsa ang angay buhaton sa tanan, maoy angayan nga buhaton kini sa pagkamaayo. Si Satanas haduol gayod sa pagtintal kaniya kinsa mahimo nga usa ka magbubuhat alang sa Dios. Nagasugyot kaniya nga kini dili igsapayan kon ang buhat pagatamayon, kay walay usa nga mahibalo nga kini gihimo nga pinasagdan. Ayaw itugot nga bisan kinsa kaninyo malingla niini nga sugyot, kay mahibalo sa imong kaugalingon nga wala nimo mabuhat ang imong katungdanan ug mawad-an og respeto sa imong kaugalingon ug pagsalig diha sa imong kaugalingon. Mahibal-an nimo nga wala nimo buhata ang imong labing maayo alang sa Dios ug imong maamguhan nga ang Dios nakasabot sa tanan nimong pagpasagad. Ayaw paghinay-hinay, kay ang batasan motubo diha kanimo ug madayag dili lamang sa imong panggawas nga makalihukan kundi sa imong espirituhanong kinabuhi. Sa pagbuhat og taphaw nga buluhaton, makadawat ka og pagbansay nga sa bug-os dili mopahaom kanimo alang sa makatungdanan niini nga kinabuhi o sa kalipay sa sunod nga kinabuhi. Sa plano sa Dios alang sa matag Kristohanon, walay mga dili importante. Adunay mga leksyon nga makatunan sa matag usa diha sa adlaw-adlaw nga kasinatian. Magmapailubon ug buhata nga matinud-anon ang buluhaton nga gihatag kanimo bisan unsa pa kini kaubos. Ayaw paghinay-hinay, kay ang batasan motubo diha kanimo ug madayag dili lamang sa imong panggawas nga makalihukan kundi sa imong espirituhanong kinabuhi. Sa pagbuhat og taphaw nga buluhaton, makadawat ka og pagbansay nga sa bug-os dili mopahaom kanimo alang sa makatungdanan niini nga kinabuhi o sa kalipay sa sunod nga kinabuhi. Buhata ang imong buluhaton sa hilom, nagasandig sa Dios alang sa kusog. Ayaw pagtan-aw sa ugma nga may kabalaka. Karon gamita ang imong oras sa labing kaayo nga husay. Karon padan-aga ang imong kahayag alang kang Kristo, bisan sa pagbuhat sa gagmay nga mga katungdanan. Ang matinud-anon nga pagbuhat sa makatungdanan karon moandam kaninyo sa pagkupot sa buluhaton sa ugma uban ang bag-o nga kaisog nga mag-ingon. Kutob dinhi si Jehova nagtabang kanato. 1 Samuel 7 bersikulo 12. Barog gayud ingon nga masundalo at tubangan sa Dios. Magampo tama kapag lang. Diyos nga labing gamhanan, aday ka sa katasan sa mga langit, dako kay magkalipay amahan nga sa gihapon ikaw,
nagapanalangin kanamo. Salamat sa tibok kabiing nga ikaw nagapreserbar sa among kinabuhi. Og nitaknaa magabuhat kami nining adlaw nga puno sa panalangin, puno sa imong giya, puno sa grasya, pinaagi sa gahom sa bilang espiritu, kami mahimo magialamon sa matag gutlo sa among mga desisyon niining adlaw. Salamat o Dios nga ikaw mapasaylo sa among masala, sa ngalan ug gahom ni Kristo Jesus.